Ron, by next month Ron, harvest tani. Ako yung nagtanong man yung nagbo. Isa may mo kumanan eh. Mo hagotan eh. Mahal lang yun yung abakapot. Si Bimboy lang atong pagoto na Kaya kabalo ka pilay, mahal lang kayong kilo abaka ron. Ha? Mahal lang kayong kilo abaka. Hinuwi ko doon. Mga kilit-kilit na. Ay, din, luwan na kay harvest ko. Kaya mo din eh. Dito, para next month pa man na ito harveston, muna ko pa. Patay, sundang dalaw. Ano yung ato tayo tayo kutang. Lali, pangkuha na lang daw. Kaya saya, murag ilog mo tingali mo ng lindiro tingali. Ha? Pag ilog mo ng lindiro. Si kailong na ko. Ako ba yung silingan niya dito sa buko? Pag na ko na doon ka dastan ko, sa istorya din, hindi mo na imuhan ninyo ta diri ka ba ka? Mga tinanom. Kung sa'yo dili, pag sure diya, ako yung nagtanong man eh. Ay, posible ka rin na ito di arman hindi po ito diya. Kung saan man ingon niya? Yan na rin diya. Kung saan pa ingon niya? Angkon raman ako diri kuan sa ni. Yota. Karan tawahan na, kinsa man tawahan na. Di, paring dudong dito ba? Ay, di magsimpi na sa kuha na. Suryahon ko na. Naunsa nga. Inwin lo tadiri nga di ko na imuhan ni angkon raman. Ino na ako wala din eh. Ako ari. Tungo sa kuha, salit sa kuha. Nagnasa dito nang hindo po to diri. Ano naman hinlo siya dili nga dili man niya? Eh ato dito yo eh. Sa mukha ng tawahan. Oy, ganihar ako. Ay, dugay na nasa kuha ba? Angkon nakagyuta diri nga. Ito dito. Ano man daw istorya daw dito pre nga? Yan ko madaw ni mo ninyo. Abaka og yuta pre. Wa ba kakabalo nga ako ani dire? Kami nag-ingon nimo nga imuhan ni diri kapang hindlo kay ko diri kay parpis ako diron sunod semana. Ay patakaan ng bakba nimo ba? Dili na imuha ba? Ako ani. Ikaw mo isig pasagad ha kay didto ra imuha nganong naabot na ka diri. Unsa man damayo nimo ni akong tinanom diri? Kuan nagipat dito ra ka oh. Dire ko to bang akong lindero pre. Ala dire. Pakit unti ka, ug kita ka tinuod. Ilabot na ko anong diro nimo di ang ako ingon dito ra imuha wa kay labot diri. Sa imo sa kuan diri. Kaya nga na, sakop pa ni sa kuha dire. Tarawa ko nang saka na. Ipaglisa na gaya na, di pa kakasabot. Anong naabot man ka diri nga dito ra man ka? Sakop gani no. Sakop pa, nasakop. Nabilong og sa English. Ya imong hilatan ni ako diri. Kasi imuha man, ano imuha man lang ako man na. Okay na ko diri ha 2 years na ko nagsigig ugma. Kape ang imong gitanom diha nga wa nabuhi. Kape. Aning mga abaka diri. Saka ra ka kana o kanang punuan sa kape imuha na, pero kanang abaka ay kung kuan ang sundang nimo pre. Aga kuan. Saksi sila bimba. Bangutan na sila. Ano saksi man sila Bimboy nga ako amang jud dire. Ngano mangilog ko ka? Sila nakakot ani pagkuan dito panindig sa kapwa sa baryo. Giyakot ni diri sila bimba. Istoryahe imong papa og mama og tarong. Istorya kay sila nakabalo nga ang imong area, inyuhang area na sa ubos. Kuan man kaani diri. Nabilog ako wa kay ano sakop. Perting di ko kakasabot. Oy sakop ba nasakop? Dito ba? Dito ra imo nga sa ubos. Kita ka tong may kabaw diha, ha? Ako wa man kay nang kabaw diha, nang baglis diha o. Sinabutan ning dalan diri sa gobyerno man eh. Ay pasagad pre kay nang hangyo rang gobyerno sa kuha. Sinabutan ning dalan diri. Ay kung kuan ko ana na sundang nimo, kun hadlo ka na. Tapos kanang style mo batarungan na ha. Ay style nga ako wa man gyud ning tinanom diri nga mga angkon man ka. Di testingi gilabot ni akong kuan diri pre. Testingi. Ay pasagad pre kay harbeso na nako na og sunod bulan na akong abaka diha. Testingi. Kamo pamilya mo. Kuan. Balik diri. Testingi balik diri. Ha? Lati na niya. So, what's up mga So what's up katangaw? guys? Hi. Yo nag-shoutout mo rin. Sige. First is shout out kang JSB Buhawi. Shout out sa imo diha. Bye. Og sa kang J Virjan Ricky ng Sambuanga Sibukay. Shout out sa inyo diha. Ikaw ron. Katulang. Kalimot ko. Shoutout kay Elayang ng Davao City, then kay Yuto Bono, shoutout. Salamat kay sa suporta sir, and kay Elsis Isabela Vlog, shoutout. Then kay Roldan Gonzaga, shoutout. Kay Reinhard Shane, shoutout sa no. So, permiti na siya katanaw sa tuang vlog. Then kay Celso Benitez, shoutout sad kay Kenneth Chavez Sadigo. So pinakahal yun ni siya modulag ML nani siya computer, namalit yun ni siya computer para lang aning dula. So shout out kay Anet no, and shout out kay
Mayuvi. Kay Jomar Herbolingo, shout out. Shout out kay Taps Bisaya Podcast. Shout out kay Carnelio Bernedicto from Davao City. Shout out kay Arnel Donaire, always watching, and kay Marlon Campos, shout out. Shout out kay Erickson Rentoya from Toril, Davao City, and kay Hailey Roslinda, shout out. O kay Lipalin, shout out. Vincent Incendencia, shout out. Then kay Migs Calago, shout out. Shout out po kang Anacel Rupino from Mati City. Kay Ami Jens Neves from Bukidnon, shout out. Kay Dads Ziki Tits, shout out. And shout out kay Anami Amarante from Negros Occidental. Kadong may shout out daw. Coba naman shout out. Ay, shoutout ko kang Kristen Brunita. Happy birthday nimo. Okay, then shout out kay Idolin Official, paki-support sa ilang YouTube channel, and paki-follow mo sa among Facebook page guys, please, and paki-subscribe sa mga YouTube channel. Sa wala pa ka subscribe, then subscribe mo. Hapit na ta mag 100k na, so 1k na lang kulang kapin, so mag 100k na ta. And daghang salamat sa kung wala pa ka subscribe, subscribe na para mas madugangan mag 100k na Ay, dito. nakaday ko yung nalimtan yung shout out. Shout out kang Richard Bansel. Richard Bansel, shout out na, pre. pinakalaming nga kananan sa Bansalano. Og shout out Dili na ako shout out ang uyab kay Pigado. shout out kay Richard Bansel og katong babae nga kauban. Na sila ko Andron, na sila sa ilang bukid, nang laag sila siyang ate. So kana gusto magpa-shout out, comment na mo na sa tata, and kana lang daghang salamat sa pagtanaw. Bye bye.